kay pagani kaon. Ha? Pagani kaon. Ano pa no napi kumpay ko. Oh, ni kanding ni Jimors. Unsa man ikaw? Rupian, piso. Ha? Mistiso ang tagiya? Napa kayo? Koyo gon ko dai. Apon. Kani ang rupian man eh. Kani ang Asa? Atau sabaw may mga anglo. Rupian. Pila ni kaning ito nimo pila na ni kabulan? Isa atong pizza size. Dugko lagi ni mo gaw no? Kaon ni mo nag-page? Tap humay, sagol asin. Ha? O kapramil, i-mix lang ako. Butangan din mo ko pramil di ay. Pare pagkaon kay. Pare nagbuhat kay mahal mo kay page. Oo di ay mo din dagko mo ang kuan butangan ako wala man ko pramil ako. Syok. Butangan ni ko pramil tatay nimo? Itong gamay nga bugos. Asa pangiyaw rin mo gaw? Mga anak na laki nasa luyo pa. Mga laki nga. Puros ni laki oh, laki. Isa rin laki daw. Isa ray laki. Kapo din kagwapo din kanding di mo. Nagyapon ay. Tanaw ko dagko lagi niya ha. Dagko pod. Nailhan man nimo basta sinaw kay balhibo gaw no? Oh. Sinaw kay balhibo ba? Ano yung suka? Pila day kabuk nimo ha? Tama lagi isa na sa ago. Gawas na. Ha? Bay alak gina. Bay. Isa. Isa ray laki nimo dire? Sari turo tra. Adi ba kanang gamay ba? Oh, isa ra. Yung mga anak dito luyo may laki. Asa na kay laki dito? Yeah, mga laki. Yate ah. Kani. Bay ni tanan? Oh, bayan na. Wala pa din nalutas na gaw? Isa nalutas na ng isa. Ang laki. Asa? Nalutas na ni. Kani wala pa. Kana? Pwede pa ni pwede lutason. Pakchong ang pakaon? Pakchog. Madili kakaw. Ha? Madili kakaw. Asa ang laki nimo? Kato dig. Laki nga na ba? Daghan kay kanding ni Jumors. Pas pagay mulakaw. Ang painom na pa na inani raw. Gidok-dok pukaon. Ah! Saan mo nagaw? Inana ka naghanap pakaon mo rabbit? Ngapon. Adiha man ko nagkuha-kuhan gaw. Hanapa po day ka dire? Puro si laki. Laki ang anak. Ha? Ang anak. Pero ang inahan eh. Yan, yung mga laki ang anak. Siyempre ang inahan bay gyud. Ay, yun lang ha. Ano sa day ka ko nga puro si laki. Kadaog di skuha dire. Daw, lagi na. Lo. Asa mo ka? Asa mo tama ka to? Tuloy ko rin ikaw. Oh, yung anak ko laki. Ha? Anak, pwede naman na ihon ng isaw. Asa na? Ito. Kana na sungay? Nagato. Ihaw na to na inigkuha ni mo. Kasunod kag dipid. Oh, may gumagatikin. Ada daw? Kumaya na gawin. Kasi kamay nga na, mapangihaw. Ha? Alangan, mag-ihaw ka itong bugay kilakaan. Pila day bayi ni mo? Ang Pili, buntis karon 5 ang buntis niya. Ipuli-puli man ako para dili kayo ano eh. Ha? Dili kayo katiman ako rabatan ano. Duty pa. Pure mangumpay. Tulo kay inahan. Tulo kay na Andre. Nga, tulo. Pito. Diloy, duha ra tulo kay inahan. Unya pila anak?
Tulo, duha. Sa isa po. Oo, unom. Sa gilisdan na nako kung breeder. Ha? Isa rin liwat ato eh. Para man ikanahantanan siyam. Apil dito. Siyam? Ay, 11. Unsi. Pila ito eh? Siyam. 20 ka bukay mong kanding. 22 may sila ko. Kim kaog ko ano? Ay, mukhaon na sila. Basta ko nilain. Dapat yun baghangad yun ang kanding gaw no? Angat kay. No? Top, gitap ni mo. Top og Tapo mayo kupramil sagol. top. Humay. Oh, nya sagula kasin. Kupramil og Tapo may og kupramil. unsa may ratio? Isa ka kilo nga kupramil, 5 ka kilong tapo may. Isa ka kilo nga kupramil. 5 ka kilo nga Tapo may. top humay. Wala ratio niya. Nya asin. Oh, asin. Sa 25 kilos, 1/4 ang asin. 25 kilos nga gi-combine na nimo. Oh, kumbay na. Ito pa. Unsa to sa? 1 is to 5 man. 1:5. Ito pa kung 25 kilos 23 25 kilos, 28 tanan. gani 28 kay sagulan nimo og kupramil 5 ka kilo nga Tap humay. top humay 25 kilos na Oh, nya 3 ka kilo nga kupramil. kupramil plus 1/4 nga asin Oh, kapila nimo pagkaunon sa isa ka kwan pero bira. kada gabira Pero dili ko kauli o gabi eh. Adito pa sila mangayo. Di ba sila mangayo kumpay? Bisan dili na sila kakaw-kaw si kumuli, dili na mangayo. Lagi, promise, mo tanan na nila. Sabi Di- ay gabay eh. kung dili mo Uli, dili. kung dili pakanon di pud mo saba Dili kumuli. ha pwede di mo kaon imong kanding Oh, di kumuli. Muli, asaba, kasi ulit ka bilgit. ya tis Kaya tingin. may balan day kang mauli nagagaw Oh. Kaya, kaya yung motor, bilgit, ganun dire. Bili ka dito daw. makaila na sa imong kuan awan ni kanding ni Digimon so kailag tingog sa iyong motor Bura-bura, gilis na niya na pag... Gilis na niya na pag dili na bura-bura. ano unsa man na madri kakao Bali kakaw. kanding ni Digimon asa ihaw na to nagaw Kadatom niya. ang kanding ni Digimon so mga looking kayo ba Kasi man kaya parang may mumumpay. okay kayo